So again mga master no, my name is Mayor Dodong Sonata again sa may Tagulwan no, para mag-interview sa mga tao kung sa ilang masulti, kung nabinuangan na ba ka or kung sa ilang masulti sa mga tao nga na mahilig mong binuang sa ilaha. And then by the way mga master no, kanisa nga topic is requested ni sa gikan sa tong pinaka solid nga master kay Rayster Ramos. Shout out sa imo ha master. So tara din nato ni padugidugayon. Sugdan na natong pang-interview. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Actually, nabinuangan ako. Kapila? Be, kadua. Kadua? Gaba? Murag, dili to gaba kay di mo ko binuang gud sa una gud. Pero unsay tawag ato? Gituyo siguro to kay. Kasi nagkinatol siya. Basin, nangitag lain. Dili sa satisfied sa imuha. Basin gamay pud ang imuha. Imong gugma. Oo. Imong gugma lahi. Kamay. Dili oy, dako kayo. Dako ang imuha. Unsa ka dako ang imuha? Kanang kwan gud Mga unsa? kan basta inan ani. Inana. Oo. Ang ugat. Oh, ang ugat. Giyon sa kapag binuang. kan. Gi patuokon niya nga wala siya uyab. Pero Na siya uyab dai. kasi uyab. Unsay gibati nimo tong last time nga nabala nimo? Sakit kayo ba? Sakitan kay ka. Magani wa ka dahigikog. Wala ba man san magikog. Ba? Bae hikugan. Kamatian pagani. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Nabinuangan na. Nabinuangan na ka. Kapila? Kadagan na. Ano sa kanya pag binuang? Or anong gibinuangan man kaniya? Basin gamay ang imo. Imong gugma. Dili sobra-sobra pamanggani. So dako ang imo ha. Imong gugma sa iya ha. Dako. Dako kayo. Dun sa kanya pag binuang, Ipasakitan nang gipaasa. ipaasa kanya or umasa ka, Gipaasa gyud. ipaasa gid kanya. So naglaom pud naman ka. Unsay feeling pag unsay feeling nga gipaasa kaniya? Sakit. Sakitan ka. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Nabinuangan na. Klaro man sa tanong. Gani ka ba mo ko dahan na. Wala ka na. Nagduda kay ko sa unang. Nagduda ka. No, mabinuangan na. Kasi kaduda-duda pud imong naong. Dili pod. Di mo may ingon sa nila na wa pa daw suspect rin. Wala pa kriminal na daan. Oo. Gani kabalo ka. Gani Oh, giyon sa kanya pag binuang. Pag binuang nang ipulihan ko niya O gipiluhan kaniya kapila. kay Sara. Kay Sara. Oh, pero ang nabinuang daw kay ako ra man kagalingon gud. Di mo na kagalingon. Klaro Klaro man sad nga mambinuangay pud ka. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Katulo na. Ayaw hawiri kay manghihini basa ka. Aw. Oh. Binuangan na ba ka sa kadula pa? Nabinuangan na. Kapila. Katulo. Katolo. Anong gibinuangan man ka? Kasi hindi ka kabalo mo dala. Kabalo man. Sa relasyon ba sa relasyon? O kabalo man ko. Ambot Oo. niya. Wala man yan na ako na akong pag-effort para sa Effort. Kasi gamay pud ang imuha. Dako man nun. Imong gugma. Dako na akong kasing-kasing pero wala man niya nakita good. Pero ang imuha, kasi gamay gid ang imuha. Oo, kay gibiyahan ka niya. Oo. Ay dako naman eh kay mo. Dako na. Take na nagtay-tensil. Oh, tayo Angel gid. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Oo, kapila na. Kapila na. Yes. Ang ano kay gipangutan na. Pila man ka nabinuangan? I think 5. 5? Yes. Sa lima ato kinsay pinakalami mo dala? Sa relasyon na sa relasyon. Ay, sa relasyon. I think Tagaliseo. Tagaliseyo. Yeah. Tagaliseyo ba ako? Adi ay? Oo. Kita na lang. Dili ko. Juicy kayo, juicy. Giyon sa kanya pag binuang. Like, naman din siya mga baby girls. Mga baby girls. Yeah. Ikaw. Kay taga city man siya, taga Dani man ko. So, dili na ko siya makita dadto. Di na ko feel iyang, I think. Imo presence. Yeah. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Nabinuangan na. Kapila. Ngay katulo. Katulo. Nga naman, giyon sa kanya pag binuang. Kasi hindi ka kabalo mo drive. Lagi binuangan ka. Ay, driver korbada pa yung mana si. Babalabal. Aw lagi Oo. sad. Lagi nga drive mong giyon na ba? Lay man to lay. Ala ito. Rider ko. Rider ka. Sakyan na nimo sa kadula pa. Kapulo. Apollo, manyak giday ka. Ang motor. Ang motor. Doon sa kanya pag binuang. Ipasakitan. Isa pa yun. Gisagpa. Sagpa ka. Gaba. Ayaw mo ginani. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Binuangan na. Kapila. Mga kadua. Kadua. Oo. Anong kadua naman? Wala naman kay nagsineryoso naman din ko at Sineryoso na rin ka. So seryoso na imong naong karon. Murag dili man. Sa kanya pag binuang. Kanang iyak kong ipasa. gipasa kaniya. Giyon sa kanya pagpasa. Kanang iyak kong Gitagaan ipa-expect ka nagmotibo. Oo, gitagaan ko niyang motibo. Ipa-expect ko niya nga love day ko niya. Pero
Dili di ay. Dili di ay. Ablo kasi tawag ka na. Wala. Gaba. Ay. Binuangan na ba ka sa kadula pa? Binangan na. Kapila. Ka-30. Kaya 30 gyud. Oh. Nga nung nabalan man mo gibinuangan ka. Katungod ano. Anong bayanan na. Gidamay-damay pa ni mga babae nga wala kailan nimo no. O nga nung gibinuangan man ka. Nga nung gibinuangan. Nabinuangan na ba ka sa kadula pa? Binuangan na. Kapila. Kadagan na. Kadaghan. Oh. Nga nung gibinuangan man ka, basin gamay ang imuha. Gamay ko rin lang pagtanaw sa ko. Gamay. Klaro mo sa'yo, gamay ka. Oh, niwang. Giyon sa man kanila pag binuang. Depende sa magbinuang. Giyon sa gani kanila pag binuang. Membro gyapon sa Bombills ba? Unsa? It depends on action, gate. Depende. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag og second chance dili na? Willing pagyapon. Willing ka kay marupok ka. Or tanga o fragile. Di naman, kabalo man ko nga ang tao. Magbago gid na. Anong tagaan man nimo sa og second chance? Kay love man sad siya nako. Love nimo siya. Oh. Apa ko tana gugmaan po ka sa imuha or basin lahi dayang gigugma. Ambot na na sa iya basta ako wala ko nagbinuwang sa iya. So ano ta loyal? No, loyal. Kanang murag cook. Oh, murag ka. No. Royal. Royal dito di ay. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag og second chance or dili na? Dili na. Ngano man? Nasakitan naman ko. Sakitan na ka. Gaba. Gaba gyud. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag og second chance dili na? Gana ako, si Kansan siya pa nang kagalingon ako kay Ano naman, nga naman. ako ni. Oh, what if laing tao? What if ako? Dili na ko ganahan. Choosy kayo, choosy. Oh, what if? Yung gusto na ako na ako ra gid kagalingon. Imo ala. So inayon na nimo. Finger ko tipi. Finger. Ka tipi. Tipi kasi ka tipi. Bisit. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag og second chance dili na? Depende kung love nimo siya, tigaan nimo siya gisa ka chance. Oh, pero sa imo hala tagaan dili. Para sa kuha dili. Ano man? Gihatag naman ako siya pero Gihatag na nimo ang unsa? Nakuan nga. Akong kuan Tanan. pagkatig o tanan. Kung gibinuangan ka niya, willing pa ba ka matag og second chance dili na? Willing gyapon ko maghatag. Kay marupok ka. Hindi naman sa marupok, mahal ko lang siya tapos Mahal ka, tanga ka din. Gibinuangan na gani ka, di ba? Oh. dili man. Oh, sa mga tagani mo chance dili na. Hatagan ako pero friends na lang. Friends with benefits. Murag. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka tumatag og second chance dili na? Dili na. Nga naman, Gibuhat na akong tanan. iba't mo tanan. Oh. Dapat jud. Gihatag na akong itlog. Sa manok. Oh. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag second chance dili na? Willing pa. Nga naman, kay marupok ka. Marupok. Ako siya, oh. I love gid mo siya. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag og second chance dili na? Dili na, iyay pa kaniya. Nga naman. What if mag-sorry siya? What if ang kunon niya ang iyang mga pagkasayop, mag-sorry siya sa imo ha, dawaton ba nimo balik dili? Uy labot. Nga naman. Uy labot basta. Dili ka matag second chance. Iyay pa kaniya. Oh. Nga naman. Kay wala mong iyay tagag second chance. So unsa man jud? Ang ako lang ani na ilubong ako sa interior magita na ba. Ilubong gid sa. Kung gibinuangan ka, willing pa ba ka matag og second chance dili na? Matag jud daw. Nga naman, nganong matag ba maka second chance? Eh, Kay wata kabalo sila di mo tabang puon sa tuwa day. unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mang binuang? Mabaslan ra mo pohon. Unsa inyong gipambuhat nga pambinuang? Ito, mga matay ta mo tanan. Unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mang binuang? Amping na lang mo. Sa pa jud? Salamat kayo. Sa pa jud? Mamora. Mara tay masulti. Oo. Speechless ka. Sakit pagyapon. Atod karon. Sakit pagyapon. Bago mo gibulagan gud. Bago pa kagibulagan. Gaba. Gago! Kasi masulti nimo sa mga tao nga mahilig mang binuang. Ako lang mayangon sila na kung gibinuangan man mo, ang pingi lang gyapon ninyo. Man nga naman. Basta di makabalo sila. Unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mang binuang? Paras niya. May istorya na ako sa mga tao nga ilig man binuang. Ayaw na ninyo pag si buhata kay wala Ay. mo malo kung kanusa mo balik ang karma. Karmahan na ba ka sa kadala pa? Wala pa man na. Wala pa. Makarmahan na gyapon ka. Unsay masulti nimo sa mga tao mahilig mang binuang? Labi na sa imo ang ex. Sa mga tao nga mahilig magbinuang, please be matured mo. Kay kita dani magminahalay kita daning sa world. Amen. Amen. Ikaw jud. Tapos, Tapos? unta kanang bag-on inyong batasan kay dili tanan makasabot sa inyong batasan paya sa akong ex kara. I love my ex. Si ko ano? Unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mang binuang?
Ano lang mo sulod sa gugma kung mabinuang ang galing mo. Unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mambinuang? Stop that guys, kay dili na siya makatabang sa tong community and spread love, not hatred. Be respectful to everyone. Oh, English. Unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mambinuang? Kamo, mahilig mong binuang. Kailangan unsa? Tamparoson na magkalima. Unsay masulti nimo sa mga tao nga mahilig mambinuang? Mga matay ra ta. Mga matay rata, ikaw ang mauna.